Ang akong asawa sige ra kasuko, kay ang akong junior kuno dili dako. Kung iyang kuhit-kuhiton sa iyang kuko, mura kuno og kalunggot. Og kung kaming duha magdulog sa kwarto, sugad alas 5 hangtod alas 8, tulo ka oras manakit among likod, pero wala gyud na sulod. Gitambagan ko sa ako ang amigo, para kuno mo dako ang akong kalunggo. Dili na daw kinahanglan nga injikan, ipapaakrag potyokan.